po sa inyo. Pwede ko bang malaman po, Sir Christian, yung sekta po ninyo, sir? Church of Christ, Bisaya lang ta, sir. Sige. Church of Christ nga unsa, sir? Daghang Church of Christ, God? Church of Christ under Restoration Movement. Maying gabi, sir. Okay. So wala kang kalabutan sa Iglesia ni Cristo ni Manalo? Wala. Kay 1904, membro si Manalo. Kaya. Okay. So, buti pa sa bot. Pareho lang mo Church of Christ, pero wala mo magkasinabot. Wala. Kay ano sila, nagtuo sila sa Kristo nga tao na dili Diyos. So, mga lagi. Puro lagi. So, buot pa sa bot niya nga ang word. Ang board ni pasabot niya ay ang word Church of Christ is dili na siya basihan, tinuod na ka. Kay naay nagdalag Church of Christ pero di tinuod. Tama ba? Ang Church of Christ sa Biblia is descriptive term. Yes, dili na may kong punto. Ang punto nako ba kini ba? So di dai basihan nga kumo nagdala kag Church of Christ tinuod na ka. Kay naay nagdalag Church of Christ hindi tinuod. Tama ba ko? Oh, tama. Ayun, tama yung mga organ na mga registered sa Security of Exchange Commission. Okay, sige. Unsa may ako ang mailagad ni mo, sir? Manguta na lang ko nga kay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nagclaim sa Mateo 16:18. So, dili lang kay nagclaim, nami ebidensya sa kasaysayan. Na kanang iglesia ha, maura ng iglesia nga nag-exist. Kita sa first century day until now. So, pasabot, sir, na tukod ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, sa wala pa ang kamatayon, sumala sa Mateo 16:18. Yes, mauton tawag ining foundation niya, pero ang inauguration niya, katong the birthday of the church, mauton sa panahon sa Pentecostes. Dili, sir. Ang pagkatukod sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, before cross, before death ni Christ sa cross o after death? Ang foundation gani, before the death. Nga naman, kisa may matukod, ana, magtawag anang patayin ng Kristo. So before the death of our Lord, yung katong tinatag foundation. So, pero naman siya gitawag inauguration, katong completion niya. Inauguration. Kay after the foundation, na completion. After the completion, na inauguration. Completion, katong niingon siya, natapos na. Inauguration katong pagkunsad sa Espiritu Santo nga gi-consider sa Imbang Katolika the birthday of the church. So, kinsay nagpangalan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Officially? Itong official name? Ulahira. Ulahira kaayo. Pero yung descriptive name niya, ginamit na siya, first century pa, second, third, and fourth century. So katong descriptive name niya sa 1st, 2nd, and 3rd century, mao ito gihimong official name ni atong First Vatican Council, 1870. Pero nga nagpasabot nga, diha pag-i-official, mga pipagawa sa Iglesia Katolika. Dili, naanang daan before pag-inganlan. Si Kinsa ang nagpangalan na, sir? Ang Simbahang Katolika sa First Vatican Council. I mean, Kinsa nga, either bishop ba or si Kinsa nga member sa Iglesia? No, ang konsilyo mismo nga gipanguluhan sa gitawag og Santo Papa. Council of? First Vatican Council. Council of? First Vatican Council nga. Kung saan na ito iga, sir? 1869-1870. Palihog na ko klaro, sir? Ha? Palihog ko klaro sa ito iga? Ang Santo Papa sa Roma ang nag-approve nga himuong official name. Ang dati descriptive name, One Holy Catholic and Apostolic Church, kay gigamit sa 1st, 2nd, and 3rd to 4th century, gi-approve ni Papa Pio IX ni adtong First Vatican Council 1870 nga himuon ang official name. So, supak na dito sa buhat 412, sir, nga wala na ilain nga pangalan. Ay, refer man na dito sa otoridad ni Kristo. Dili man na refer sa ngalan sa Iglesia. Yes, sir. Descriptive term gani, sir, ang church kang Kristo. Oy, yes, kan Kristo nga simbahan, pero wa man ingon si Kristo nga ang iyang simbahan nganlan sa iyang pangalan. Wala, dili nga na, sir. Ang pasabot nako nga ang lawas ni Kristo mao ang church. So, sama nimo, ikaw ang nanag-iya sa imong lawas. Yes, pero ang akong pangalan RG. Dili kay ang akong lawas ang pangalan niya kay pangalan ni RG dili. Dili, I mean sir, ang pasabot nako is kang Kristo ang church
mao siya, bali ang charge, mao ang lawas ni Kristo. Yes, Ephesians chapter 5 verse 18 and Colossians chapter 1 verse 18. Ang Church of Christ, dili siya pangalan, kundi descriptive term. Oh, dili magyud siya tawag ining proper name. Dili gyud siya matawag siya descriptive name. Nganong man kay ang meaning ana, the church from Christ or the church founded by Christ, man Church of Christ. Pero dili na siya ang official name kay never ang mga apostol og never si Kristo nga niingon nga mao ni ang official name sa akong iglesia. Wala eh. Dili. Kung wala nagpangalan sir ang apostolis, nganong gipanganlan man sa Santo Papa nga iglesia kay mga apostolika Romano? Oo, daghan naman kay mga squatter. Mo nang gitutuluhan gid siya. Nagigibot ang titulo nga kining tinuod nga iglesia ang pangalan ani One Holy Catholic and Apostolic Church. Nganong man so, kay ana manggong iglesia ha manggod Mr. Christian is wala dili magud matter sila ang pangalan for the first 1000 years kay wala may mga sekta nga nag-ilog-ilog anang simbahan Kristo. So ginganlan na siya officially pagka 1870 ano man kay kana nga panahon ni kuyanap ang mga Protestant nga nag-angkon-angkon nga sila for Church of Christ. Pero nagikraw simbahan Katolika nga tinuod nga Church of Christ mao na tong iglesia nga gitukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So nagpasabot sir nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili na ang iglesia sa Biblia. Ay mao oy. Mao nang iglesia ha kay ingon si Kristo et forte inferenon prevalebunt adversus iam. Bisan ang nangaan si impero dili makabuntog niini. So from the time of the foundation until now kanang iglesia ha existido. Nya wala iglesia existido. Gikan kan Kristo hantud karon. Moro na Iglesia Katolika Apostolika Romana.